Ayun gani mo guys. Wala may mabuhat tanaw lang mag-secure viners. So mga Bisaya nga viners mga makawala sa laay. Thank you. Tanaw na to ning ilang dugay naman ning ilang upload ni. Kay dugay na po sila walay upload. Ano sa namang na secure viners wala naman sila mag-upload bag-ong kuan comedy na vines. Tanaw mo ni. Si Papi Birds na ni. Turtle mo eh. Turtle. Ay, nag-ML. Nag-ML. Ano mo, turtle mo eh. Ang haring med ay naman. Ano ito bakit, hari? Ay, kimapos po na hari oh. Kabulag. Na. Hari mo, tama, hari mo, dali mo. Nagdipin sa taring tunga. Naman. Balik sa ako diri. Isa mo to, iti itong manok kung iti ulanggam. Papi Birds. Bigay ka. Iyay ka. Hari, tama. Dokyo, ikaw ni. Nay, mo manggit. Ikaw ba, di ko sinamo ko ng pamuno? Kamunong kadulat ta sa mukan ka. Sinamunok ba ito ng gadulang ko silpa? Mamunok mo ko ni mo ba ito? Nadaot ni ka. Ay, kamata, ikaw man day ng... Nga naman di, ay, usama. Pakira mo lagi. Nga naman di. Ay, Papi Birds. Nga naman di, ay. Ay sa kuno. Ano? Matinang ta. Ay, mag-inom. Inom. Usama din na, anay birthday, kinamatyan. Walay na matay dokyo. Sa gabi laman ni nakadawat ko sa tupan. Akatong 15 ka adlaw? Oh, tiba-tiba ko rin ang lawan. May manapakadagan na kini mong pagkakwarta. Mag-inom ganita. Tara, mag-inom ta. Moy! Oh. Naman, ka. Dili na to na siya ilong kay. Dalagan kay na niya. Kusog pagit mo inom na iyang gasto na. Sa ato pa kita na mag-inom. Kita raw katok ako ubang barkada. Ato basta kawa na sila bot. Di kita niya ako ang gasto. Umabit na tara. Tara, tara. Uy, labot si Moy Moy. Ay, kita mo agi man magtuyo mo taraan. Kanina, kalipan siya. Si Tipin. Ted! Anara. Ted! Oy! Pops! No! Wow, wala kayo nakaurag. Wala lagi pero nga tipo ko kahoy para suglod ba? Ugma na laman na tiwas sa tip. Hapon naman po. Ano naman di ay? Magainom ka! Nga, wala ra ba? Asas! Problema o kwarta. Di na problema, Ted. Ako'y bahala. Tinoon lagi ay naman nakadawat kung tupat 15 mil. 1 million din po, Ted. Hot doon na ito nirong gabi una. Asa mo ng kwarta no? Ay naman. Wala ko naman na. Oh. Ay, naman lagi na. Ay, ano sa withdrawal. Magre-withdraw pa ako sa bangko. Pastila. Lol. Ay naman si Ranjay. Uy, moy. Ay naayaw dili ko atong ganahan. Dili ko atong ganahan, Tep. Ki mama, kiss. May ganahan anang moy may mo pauban, Tep. Una sa tanan, danaga. Ikaduha, dalo kay gilim mo rag iyang gasto. Ikatulo, na pa iyang style na magpaulo in English mo rag insakto. I'm not like na I'm not ng Hisos kung Ginoo laga ala burot. Gusto si Rebida kanunay ng mga hukom na. Samok. So, kita na lamang ani. Kita ra. Wala. Dayo. Wala kay ni mo. Moy Moy. Natawa, nadipit na kaniya. Philip naman, semangka, no? Sa mga hinakaw makadaywa pa nangin. Satan ko ni mama mo, gipuli ko mo. Boy, gitsatan, huwag ko naman nanangin nato. Sayang kahit itong windstreak ato. Sorry na po. Sorry, lami na kahit greetings na itong dula kay windstreak. Ay, Paps! Asa mo no? Ay, nanira minititin kay Igag. Lami man kay Biyogo na rin tambay-tambayat.
Nakitaan man ka na ko gahapon. Ay, tong sangin le. Di ba nakitan ka na ko gahapon? Gakobra man na kay katong tupad nimo. Naman ko anto ga hatol ko kay dinhi mama kay kalimtan ng pagkobra niya. Ay, abi man ako ikaw nang mukobra. Mulo sa may pagdalista ko kay. Sagad lamang ka. Nadag ko ra bigi kay hatag ng tupad ron. Kaya de kay ato nakadawat ato no. Mo gani. Tiba-tiba ito sila. Nalista man gud kay ka ato. Wala lagi kay nimo una pa nila. Ikaw na mo, ulit natin mo. Ani ra ko kay naman mo ani ra ko. No, magpahangin ta. Magpahangin ta niya. Magpahangin ta. Sira ang plano. Sinutukan dukya. Sira ang plano. Puring kay. May pay mag-ilo. Kanino, makadaot na ng lawas. Tay ka, mapay magakuan lamang ta. Dula-dula ta nga na premyo. Premyo. Sama. Ay, butang ta, magatago-taguan ta. May butang ta, ikaw mo'y tatay. Kaming tulo, tagkininto sa mong ulo. Magkita mo no, nakay 1.5. Kaninindot sige. Ay, naman na tayo, no? Bayad na yun. Pa, money down. Sige, tuo. Kisa may unang tayaan eh. Ay, ikaw laman. Ikaw may unang ingabot. Butata, kitan ko nimo, naki 500. Yung magkitan minimum tulo, 1.5 ibong madawat na yun. Onan ka na mo inindot nga dula. Gani, kaya ako yun. Kaya ako. Sige, sige ha. Panago na mo kay tag 500 na ba kayo nung ulo na? Gansi yun mo, panago mo tarong. Sige. Pero sa amin wala man may kwarta. Ay naman, gisulod naman ko na ako sa kaibiyaan na ito. Mga ta sa inanan. Oh, nana, sige. Sige, Moy, payong Moy. Sige, tago-taguan mga libat mong tanan. Bilang ko tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, Nakadrag pa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha! Asaman mo, mga tag 500. Asaman mo. Dok, ikaw ko unahon, Dok. Ikaw na ko, dali ka makita, Dok. 500 yun eh, 1.5 pagkada ko aron. Asaman mo. 1.5 ang bigay kada ko ang 1.5. Wa, Dok yo. Okay, tao. Oy, asaman mo. Dok! Ang dili ginako. Nag-inom na. Muna. Ika lagi iyang kinaiya. Gidalo pag sirok pag kayo. Nana, ginasiya. Pero bisa ginana na siya, Paps. Matay, barkada binagyapon na to. Inyong barkada. Man ako dili bigi kumingon na nagbarkada na ako na kay di ko ganahag barkadang buha. Berber pa. Para ano, manabi siya nga iyang papa kuno overseas seaman. Pagila, siniman ang panagat na yung pa ng lawot. Ano ba yung istoryahan ni mo na ka? Binurot ka na. Nang dili ko hilasan kung samo. Di na nakapagulo sa mga istorya, Paps. Sige, yaga naman gulo iya mga istorya tanan. Ayaga sa kabuang napay ang kinaiya nga kanang iya ang joke pag imong suplahon mamikil mo danag na biglo na gamay na imong istorya wala di ko ganahan ginala na itong hanagon kung mo danag si Moy danagi po say danagan po ng lain man na iya ako kung mo danag ko man sinong bagay ko kana siya musugot at tinig basay biya masalagan ka pero buutan ko siya mao lagi pagpangalain mga sikap pero sige. Ano yang ngayon tao na kaya lagi. Nya, okay di mong mayroon. Pero mga inani dili lang ito ganahan. Pero hinag. Tapaw rumila. Sang utol ko ang bata. Pero ayaw po balik-balik na imong gilong kay. Balik. Inom na ko. Ako ginagawa. Dakuha pa. Dakuha ako kay nanadawa. Sana mo isa ko. Balik ka na. Ano mong paihiin? Ano mo balik kay? Tipin. Dakuha ko kay si Tupad dili. Nalas kung kuan. Moy. Okay, si Moy manday mo. Di pa di og hayang. Singon ko na ko pa. Ako sa nasi mo ito. Gusto ko ito sa nasi mo moy. Si Moy tago nang. Ang dalaw. Oh, sino pa ko ni? Ayaw sa ni. Luklok na rin. Musa na. Asanan? Kapadalong na. Na, boy. Ni. Mag-usap tayo eh. Tingin yung mata. Tingin yung mata rin ng baso. Kay. Hawirin yung mga Spirit of the glass.
Tawa na. Spirit of Douglas. Spirit of Douglas. Hoy, Dukyo, Tipen, Papibol, sakita na muna ako. 500, 500, 500. 1.5 kanan. Onat, karong kwarta. Kung sa kang klase nga elemento nga pakita diha. Hoy, saman mo? Saan yun yung baso? Magkainom mo? Tik pa lang! Tik pa lang! Sige kay ilong! Tikba lang ng ganyan kung pangitan ninyo. Nangan si Moy Moy. Kapatayon pag yun ka ato? Ano man kita 500 man? 1.5. Utang na naman ni Moy Moy kay sige migtago atong lobe. Wala man gyud kita na mo tulo ka oras sa magtinago. Hingan hila mo na eh. Lobe. Nga pa tumuhaning laing barangay. Ay naman, wala baga pondo mi ato ng tulo na may ka oras og tagoan ang lobe. Wa man gyapon kita. Hanin man pud mi nangita og kalingawan Moy Moy. Uy, yung kay nakita mo. Mayo, mayo. Sa mga tag 500. Ah, wala na to discussing na to. Ay, hindi. No, kay kung kiato pinangitan ninyo tip Papibol. Nabala ka mo sa lado kay katong 500 within 30 minutes ra to. Ay naman galing dito sigurista po ka. Lae pa ako gaw sa maremuhan eh. Kainom? Spirit. Gainom. Spirit mo. Gusto mo lang. Spirit of Douglas ng adawan tinda ko. Nabali mo makita ang abat aron? Ay naman, usay pagturi mo na abot magabi ra mo tong ha. Oh, kay madlawan mapilan man ha. Usay bilang. Laman. Walay bilar-birar lugabat mo imoy. Di ka na mga daon silang lawas. Hindi. Inay. Isa ka inom gyud mo. Ilang ya may. Kanang sa ugar kita na mong gahinubog. Tawong. Mga naong ninyo oh. Nana po niyang ulo imbestiga. Oh. Ay, balik ng spirit of Douglas me. Mamang nanimaho man naglaway. Ano, natural kay baba may iumo man. Yung sili mong gamito inom mata. Di gyud kay inom gyud mo. Inom mo. Hilo mo may gamot mo minimum bagakon. Ako pa inyong kunhon. Suboy man gid bro. Taw. Wala lagi. Lakaw na kuno nga tumay may na. Ba. Gipangita na binigay karon sa inyo. Kay inom mo. Inom sa imong mata. Tara na kaya kitan. Lakaw na. Ani ra ko. Ay naman. Pauli ba? Ay nasa mukang naong aning bata oy. Sige, magdula tag spirit of Awa Douglas. na, wala spirit of Douglas. Hinggawa sa lantik balang. Wa pilunta ta. Pero lay pa ako ba? Oh, sarap ba? Nakakita akong chick sa ato. Sa checks. Sa ato na ibig sa ato pa naligo. Gabraga pante. Sure ba? Pagkayo. Yun na. Chicks, ikaw bakit anak kay kub kay putian? Parinel. Putian lagi. Parinir daga. Parinir daga ito ba sa kina? Puti kayo. Di ko masip. Aji. Atong kinaha. Ako matulog, ako natawag. Kasi unan. Tara. Ako maunan mga ato niya na. Foreigner. Yan ang ipangita. Sakpan. Di ara lagi nag-inom lagi ning mga kagwangan lagi ni wag laman ko gianggat. Pagkawat po sa ni mga amigo ni. Magkabulos naman ko ninyo mga buanga mo. Ano nag-inom man din mo? Nya, sige. Di mo ha? Di ko ninyo hanggaton. Sige. Di naman doon. Gi. Gihian. Kay mga dalo man, kay mga hakog man kayo mo. Imna ninyo ni, mamalik pa man gyud mo ron. Sige, maila man iyo kadalo ron. Sige. Asa man yung chicks na diyan ron? Inay, wala bitchik sir. Mga mga pinino nagpantig bato hine. Na. Ay na, mabuhay. Kita ka sa number no? Kay sa padokyo. Asa man to pag mga rido sa atong gikuan? Ino. Ay naman, kagibilin bito na to tong game na nato hato. Wala di ka manala. Wala. Naaro pa si Muy Muy ato. Tala itong balikan to kay ba? Sige, imno to gruto tong dalo. Tala. Moy! Moy? Wala lagi si Moy. Moy! Pag-atog di. Nakatawag kuyaw ang bed. Kuha. Na may ganik din na rin na magiging wala yung city na itong dalo. Susunod Susunod pa kayo na. Ako sa laman ng unahon kay kani Herbie de. Bisa ka ba sila si Moy Moy?
Dili na lagi to. Balik to ba? Dangan. Sa maning bira mo ra man bupas sa gini. Asa na ba sumuy mo nawala magkaritong dala. Kasi lahat kay ako ba. Mura maglahupas na ning ato pido sang nabiyaan. Ilaw gay. Pas. Bugnaw naman. Asa? Kinayan na, basta mabugnaw. Kabati ka? Dalawa ka pina? Kung nahupas ng ganito pa ito nagbibigyan, wala pa man na-update sa kaadlaw. Ipatilo ni Dokyo ng katunga. Ipatilo. Pero gain. Panusa. Nalain na no. Bao mga anso ihi man eh. Tarong diya. Sunod na iyan ni mo imoy. Kabay. Ay kabay. Asa may matare. Kati ka mo, yung kay Paul, yung anong kati mong anso. Uy, boy! Boy! Yung anso, boy! Na, wala kay batasan, kay batasan. Panusa. Nalain na no. Bao mga anso ihi man eh. Tarong diya.